Sa Ezekiel 36 versikulo 11 nagingon, pasanayon ko ang tao og kahayupan ug sama kaniadto daghang mupuyo diha kaninyo og unya makaila na kamo nga ako mao ang Ginoo. Aron makasanay kita igsuon dinhi sa kalibutan, dapat makaila kita kung kinsa ug unsa ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Tungod kay kung dili magpuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi, kung dili maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili gyud ta makasanay dinhi sa kalibutan. Dili gyud ta makapamunga og daghan dinhi sa kalibutan kung wala ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing. Ang pagsanay nga tawhanon dali lang pagabuhaton, apan ang pagsanay nga espiritual lisod ang pagbuhat kung wala ang Ginoo diha sa atong mga kinabuhi. Kung wala mo puyo ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, lisod ang pagbuhat niya ng tanan. Apan kung naghari ang Ginoo, o nagpuyo sa atong mga kinabuhi, nakasentro ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, atong mabuhat ang tanan. Makasanay kita, makadaghan kita, makapamunga kita og daghan. Pinaagi sa Ginoo, pinaagi sa tabang sa Ginoo. Hinumdumi sa kanunay igsoon, atong timanaan sa kanunay, na nag-ingon ang iyang pulong, nga mas panalanginan pa kita sa Ginoo igsoon, labaw pa sa panalangin, nga naa kanato, nga naa sa atong mga kinabuhi karon. Usa igsoon, ato gayong papuyon o paharion ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, aron atong maangkon ang panalangin nga gikan sa Dios. God bless sa tanan.